another island barangay na pod na naay positive. Pasabot kung naay positive, mag-lockdown na po na. Dako na po ning problema. Mao ni karon na ang akong dako kayong sagmuyo na nagkadugay naman ng hinuon taning nagbantay bahin sa COVID, nakadaghan na noon pod ang isla nalutsan sa panahon na pagsugod sa maong COVID. Grabe ang security, grabe ang atong pagbantay sa kadagatan. Para tan-aw na ko karon pura og dili na kayo tight, no? Kuwang na kayo ang hugot sa pagbantay. Tungod pod kay ang IATF itong panahon na pura lugak na pod ang ilahang kuan sa security, no? Kana lang magpauli diri sa Bohol sa mga LSI na luoy kayo ang mga mayors, mga LGU officials at suran na di sila makahibaw, makurat na lang na naay patagbo sa pantalan kaya nangabot na ilang LSI, which is why na coordination. Kung nahitabo na dinha sa level sa tong mayors o sa mga IATF, posible na naanagay backdoor channeling na manood diha. So tungod kay ang IATF dili naman kayo hugot ang ilahang pag hatag sa protocol. So most likely anytime makasudsod lang lugak na po ang security. So mo na karon na I think akong makigmeet ko sa mga mayors sa coastal area o sa atong mga kapulisan, bantay bayan, bantay dagat o sa Coast Guard na unsay among himuong strategy na to strengthen ang securities dapit sa kabaybayunan o sa kadagatan sa kaislahan. Aron gyud mabantayan ang pag-cross sa mga mubisita ba uli ng kalit sa atong isla na knowing kibaw na yung pangdana ng mga klaseng sakit. So mo na karon ang atong concern ko panahon na kay sa Malingin lisod kayo Malingin karon kailangan gyud gipadalhan ko og mga militar kay makikpatay ko nang sila kung di sila makapanagap di makagawas. So mo na karon tuay daghang armadong mga gobyerno dito nagbantay sa isla aron dili sila makagawas apan ato pong suportahan o panghatag o DSWD food packs o padapot o personal na tabang na tubig para sa ilang per household dito. Aron gyud ma-address po ang ilang concern sa ilang kaugalingon na unsaon pagpakaon sa pamilya. Kay ang sinugdanan ni Kong dito sa Islas Malingin katong inahan nga nanganak. Nya nakatakod siya og miyembro sa pamilya mga 5 nya siyam na pud karon. So ang problema ba kay bisag gingnan positive magsisuroy na nos Malingin kay mingon manon na wala ko gibate, wakoy sintomas, wakoy yamoy gikuan. So relax kayo. So mga tao po nagtuo na bayong-bayungan na kaning sakit dili gid makatakod. So kung karon daghan na gyud 10 ka tawo na positive sa Malingin. So I don't know kung swab test sa tanan abot basig tanan tawo na pastila no. Sir, kining Malingin imo magyuning teritoryo sukad pa ni nung Irico imong amahan kining sa imong tan-aw diha ang gidaghanos mga namuyo diha sir sa imong lang rough estimate mapila ni ka libo kom di ko ka sulti og pila ka libo proper kung household isigutan mga 350 household 350 butang na to na 5 or less per household. So yan na daghan gyud. Gasuspek baka congressman nga kining virus nga niabot diha kay kini local transmission man daw ni matuto sa atong mga PHO authorities. Gatuo ba kay ini nga kining maong virus nga niabot diha sa Malingin sir? Imported ni gikan Cebu? Sigurado ko kay taud-taud baya good punta na grabe ang security sa kaislahan, sa kadagatan, ang natanod, nagbantay, tanan, nagpakabana. Pero miabot kong punto na anytime makauli ng LSI na makapresent, makapagtugot sa IATF, diha na ko nabantay na kani
mo gani panahon na malutsan gyud ta, Mhm. no? So wa to sa kunhuna na dili gyud na mahitabo. Kay sure ko kana pagpauli sa LSI na waya mo na insaktong protocols pag kalaming dito sa laing lugar, dito lang dire, sure ko nagyo mahitabo. Pero kanang isla, sure po ko na kana nakuha na base tungod kay naay mga tao gikan sa Cebu na wala sa isla o na taga-isla na sa Cebu. So mo nag-abot gyud ang transmission nagkuan gyud, nagpasahay gyud sa sakit. Pastilan. So katong atong mga personnel sa atong army nga tuaron dito sa Malingin, sir, mautoy mo Cordon. may mo cordon to nga way mga mananagat magapanagat. So sir, yang pag ilang pamugas unsaon man man So mo na karon na may request tag 1,500 ka food pack sa DSWD. Aron igo-igo po na isapal-sapal po sa ilahang pahinlanon anang panahon na. While ang lungsod tabang ko tingali or ang